Maayong buntag mga igsoon. Akong isa-isay ninyo nga adtong niaging Sabado sa kapanahon nga nisimba ko diri sa ato ang simbahan diri sa balay Alampuanan nga ako ra gyud isa atong tungura apan pagka uli nako sa banda alas 5 o natingalay kay kog dako nga niingon man akong asawa nga kining kinsa kunoy akong kauban dire nga nagsimba sa buntod. Di akong giingnan akong asawa nga ako ra man isa. Niingon dayon siya nga daghan man kuno mo daw nga naa sa babaw nga nagsimba. Ko nga, uy, ako ra man isa. Isa may ingon. Kini si Maninoy Basilio niingon nga kanang naa kunoy daghan nga nag-awit, nagkanta og nagwali. Mga babae og laki nga nagwali. Ingon dayon ko, mao ba? Muna nga nakadagi ko sa Ginoo nga bisan tuod nga nag-inusara ko dinhi sa pagsimba anaa day gyud ang Ginoo nagauban kanako. Salamat kayo Lord nga imo kong gipanalanginan og sa ako pagsimba nga atong tungura nga naagauban gyud ay kanako kanunay.